Ug ang Dios miingon kang Moses, maghimo ka og duha ka kirubin nga bulawan ug ibutang diha sa duha ka tumoy sa halaran sa pagpasiguli. Klaro ang Biblia nga nagtudlo nga dunay mga larawan o rebulto nga gitugod sa Dios isip simbolo sa pagtuo. Apan nganong ang mga Katoliko muhalok, muyukbo, muluhod o muhapa man atubangan sa mga larawan. Kining mga butanga ang atong tin-awon karon. May suon ang pagsimba dunay lain-lain nga level niini. Naay pagsimba ngadto sa Dios, napoy pagsimba isip pagtahod o pagpasidungog. Sanglit ang pulo nga worship gikan kini sa English, Old English nga term nga nagpasabot paghatag og worth. Ani ang dokumento atong basahon. Sa usa ka online dictionary sa mga etymology or mga gigikanan sa mga termino, ang pulong worship matud pa usa ka Old English nga term nga nagpasabot og condition of being worthy, dignity, dunay glory, distinction, honor, or renown. Kini pwede nga i-apply nga to sa Dios or reverence paid to a supernatural or divine being. Sa lain usab nga bahin sa usa ka Merriam-Webster dictionary, gigamit gyapon ang term nga worship ngadto sa usa ka divine being or sa Dios. Apan duna sa usage niini ngadto sa mga tawo nga dunay mga dignidad, dunay mga worth. Gitawag sila mga honorable or mga worshipful sama sa mga mayors or magistrates kaniadto sa Great Britain. Sa ato pa ang pag-worship magigsuonan, pwede siya nga ma-apply nato ngadto sa Dios, muna gitawag to og adoration. Apan doon na po kita gitawag nga veneration, pag-honor or pag-respect sama sa mga santos, ingon man sab sa mahal nga Birhen Maria o ingon man sab sa mga anghel. Apan kining mahitungod sa mga rebulto, gitawag kini sa simbahan Katoliko nga relative veneration. Ang gisugda sa Catechism mao ani atong basahon. Catechism number 2132, the Christian veneration of images is not contrary to the first commandment, which prescribe idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Sa ato pa, ang atong pag-honor, pag-respect, and another term, worship, sa image is usa ka respectful worship o wala kini gitumong sa maong larawan or rebulto. Kung dili ko magatubang kita sa larawan ni Ginoong Kristo, ang atong pagsimba, pagdaig sa atong Ginoo, ato kining gi-express ngadto sa iyang larawan. Kung nagatubang kita sa rebulto sa mahal nga Birhen, ang atong pag-honor, pag-venerate kaniya, pagpasidungog kaniya, ato kining gipadayag ngadto sa larawan nga nagsimbolo sa mahal nga Birhen Maria. Now, kining term makigsun nga worship sa Griego nga Biblia diha sa New Testament, gigamit ang term nga proskeneo. Proskeneo means worship sa Dios kung Dios ay imong pasidunggan, pag-honor kung sa mga balaan nga mga binuhat sama sa mga anghel o mga santos. Apat ng root word ning term nga proskeneo makigsuonan, nagpasabot kini og paghalok, pagyukbo, pagluhod o paghapa. Sa ato pa, ang usa ka Katoliko sa dihang muhalok siya sa rebulto, sa dihang mo yukbo siya atubangan sa religious symbol nga rebulto, sa dihang muhapa siya o muyukbo atubangan sa mga sacred images, usa kini ka form of worship but not in an absolute sense.
dili sa pag-ila nga Dios na ang rebulto, kundi iyang gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria pinaagi sa paghalok sa rebulto sa mahal nga Birhen Maria. Iyang gipasidunggan ang atong Ginoong Kristo, gisimba ni isip usa ka Dios, pinaagi sa pagyukbo sa larawan nga nagrepresent sa atong Ginoong Kristo. Ingon man sa paghapa, kung maghapa siya atubangan sa rebulto sa atong Ginoong Kristo, iyang gidaig, gipasalamatan, gisimba ang Ginoo, apan kini iyang gipadayag pinaagi sa paghapa atubangan sa rebulto sa atong Ginoo. Ang sunod nga pangutana, doon na ba kini basihanan diha sa Biblia? Aniya atong basahon. Sumala sa Psalms 138 verse 2. I bow down toward your holy temple and give thanks to your name for your steadfast love and your faithfulness. For you have exalted your name and your word above everything. Ato makita makigsunan sa maong passage sa Bible nga ang pagpasalamat ngadto sa Dios gipadayag kini pinaagi sa pagyukbo ngadto sa iyang templo. Ang templo usa ka bato, mga butang kini nga yutan-on. Ug sumala sa Ezekiel 41:17 to 19, dunay mga rebulto niini. O makita nato makigsuonan ang prinsipyo nga ipadayag sa Biblia. Ang termino nga proskuneo, worship, ma-apply kini diha sa pag bow down. O makita nato nga ni bow down siya, niyukbo siya sa templo, proskuneo, apan nagpasalamat siya sa Dios. Lain pa nga bersikulo atong basahon makigsuonan. Psalms chapter 5 verse 7. But I, through the abundance of your steadfast love, will enter your house. I will bow down toward your holy temple in awe of you. Kung sa atong nabasa makigsuonan, sa iyang pagpangita sa Ginoo, diya sa gugma sa Ginoo, musulod siya sa templo, mo bow down siya niini. Pag hinumdumi sa Ezekiel 41:17 to 19, ang maong templo puno kini sa mga rebulto. Didto siya ni yukbo apan ang iyang gitinguha mao ang Dios. Mausab kini ang termino nga proskuneo sa form of worship. Pinagi sa paghalok, pagyukbo, pagluhod ug paghapa makigsuonan. Nga atong gipadayag ngadto sa rebulto, dili tungod kay Dios na mga rebulto, kundi ang atong bahigugma sa Dios, ato kini gipadayag pinagi sa paghalok sa mga rebulto nga nagsimbolo kaniya. Atong pagpasidungog ka mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos, atong gipadayag pinagi sa pagyukbo at tubangan sa ilang mga rebulto. Magigsunan daot nga inyong na klaro ang pagtulon sa simbahan Katoliko. Walay sayop kini maong balansayon, dunay kapasikaran diha sa Biblia. Mga butang kini sa kamatuoran ug maghatod kanato og kaluwasan. Daghang salamat sa inyong makadunayon nga pagsuporta kanamo.